Maayong adlaw. Another day, another verse. 1 Peter 5:7. Nga nagatugyan sa tanan ninyong kabalaka nga naha kaniya, kay siya nagaatiman kaninyo. Ang mga kabalaka nagapabug-at kanato. Usahay ang mga palas-anon nagtipun-og nga daw dili nagyud nato madaog. Apan ang Dios nagadapit kanato sa kanunay nga atong dad-on ang tanan ngadto kaniya. Ang pagtugyan mao ang paghatag. Dili buot sa atong langitnong Amahan nga maghambin kita kanunay niining mga palas-anon. Aduna siya'y kahangawa kanato. Maminaw siya ug iyang pas-anon ang dili nato makaya. Karong adlaw igsuon, buhii kanang imong mga kabalaka ug itugyan sa iyang mga kamot. Gihigugma kapag ayo sa Dios. Kana ang A Moment with the Bible. God bless you.